Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud. Atong tatatan. Mayong hapon sa mga kaigsunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong igsuon higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Hunyo na, nagsugod na pod ang tag-ulan labi na diri sa Kabisayan ug sa Mindanao. Ayaw baya kalimot ug panangga ha? Ayaw kalimti ang inyong mga payong, inyong mga raincoat para dili gid mo mabasa. Pero, tag-ulan man o tag-init, COVID-19 still persists. Busa, kanunay gyudtang mag-amping sunod lang ta pirmi sa mga patumang health and safety protocols. Karong hapon, uban nini, alang sa mga istoryang sigurado na aduna may matuto. Makauban nato si Asec Girlie Veloso para sa mga bag-ong abli o mga natabangan sa Malasakit Center. Duawon pud nato ang lungsod sa General Luna, Siargao aron maghatod og tabang sa usa ka inahan na nanganak og dili lamang usa kundi tulo ka mga cute na mga babies. Makauban sab nato si Sanguniang Kabataan Barangay 5, Poblacion, General Luna, Surigao del Norte Chairman Kerr Alipayo Tiu. O good news sa atong mga kaigsuunan sa Surigao del Norte, tanawa ang programa sa PCOO DXWD alang sa mga igsuon nato nga naapektuhan sa COVID-19 pandemic. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes among hatod kaninyo karong hapon. Diri lang sa Bisaya Gyud na inyo pud mapaminaw sa mga RMN networks. DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay. Ug makita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page, pwede sad mo kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364 para sa Smart, 0917-848-6469 para sa Globe. Gyud news sa mga gusto og Globe diha, bisan asa ka mang dapitas Pilipinas, ana ka man sa Luzon, Visayas ug Mindanao, pwede kaayo ka makaapil. Ang Bisaya Gyud manghatag og 100 pesos worth na load kini para sa mga pinakaunang 20 na lucky winners. 20 na lucky winners na pulo para sa Globe subscribers, na pulo pod para sa Smart subscribers. I-text ang inyong pangalan o ang inyong address. Like, share, and message na dayon. Magsugod na tayo sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, pirmado na sa Department of Agriculture, Department of Agrarian Reform ug Provincial Government sa Cebu ang Memorandum of Agreement para himong Enhanced Countryside Development Program ang probinsya sa Cebu niadtong June 14, 2021. Makahatag og agricultural projects sa mga agrarian reform beneficiaries sa probinsya ug magahinan sa 20 million pesos budget gikan sa Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines ug Philippine Veterans Bank. Sumala ni Agrarian Reform Secretary John Castriciones. Anaa sa 31,590 agrarian reform beneficiaries na nakaukupa sa 35,544 hectares of agricultural land sa tibok probinsya ang makapahimulos sa programa. Lakip sa mipirma sa maong kasabutan sila Cebu Governor Gwendolyn Garcia, DAR Secretary John Castriciones ug ang Regional Director sa Department of Agriculture ug sa Department of Agrarian Reform. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa Region 10, pirmado na sa kagamhanan lokal sa Cagayan de Oro nga gipangunahan ni Mayor Oscar Moreno ug ang Department of Education sa panguna ni Dr. Cherry May Limbaco, Schools Division Superintendent ug Paul Douglas Kilingin, Acting Head, Agricultural Productivity Office sa syudad, ang Memorandum of Understanding sa programang Gulayan sa Paaralan niadtong June 17, 2021. Tumong sa maong programa na maduol ang mga kabatanunan sa agrikultura, pinaagi og pagtukod sa learning site sa mga tungaan. Kauban niini ang pagpahimutang og greenhouse alang sa vegetable production. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa Region 13, Ilaong sa paningkamot sa lokal na paggamhanan sa siyudad sa Kabadbaran, aron malikayan nga makasulod ang gikahadlukang African Swine Fever o ASF
ang City Veterinarian, ilawom sa kamadduan ni Kabadbaran City Mayor Judy Chin Amante, regular nga magpahigayon og disinfection sa mga sakinang mosulod sa dakbayan, labi na ang kargamentong adunay sakay na poultry, swine ug ang mga sakinan nga mosulod sa City Abattoir o Slaughterhouse. Ipahugtan sa siyudad human nakupirma sa Department of Agriculture nga aduna nay natalang mga kumpirmadong kaso sa ASF sa Caroga Region. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Niabot na karon og 120 malasakit centers ang natukod sa nasod. Gani ang labing bag-o nga malasakit center giablihan atol sa birthday sa amahan sa Malasakit Center, Senador Christopher Lawrence Kuya Bongo. Kana ug uban pang detalye ihatag kanato ni Assistant Secretary Girlie Enriquez Veloso. Mayong hapon kanimo, Asec Girlie. Daghang salamat Secretary Martin o advance Happy Father's Day. Speaking of Father's Day, walay hunong ang pagserbisyo ang amahan sa Malasakit Center, Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo, tungod kay bisan og birthday niya, gisaulog kini pinaagi sa pagbukas sa usa ka Malasakit Center. Niadtong Lunes, June 14, gisaulog ni Senator Bongo ang iyahang 47th birthday sa Malasakit Center launching sa National Children's Hospital in Quezon City. Ang senador mismo ang nihatag og regalo alang sa hospital o sa mga pasyente o sa pagbutang og Malasakit Center sa hospital. Gitunol ang unang Socio-Civic Fund from the Office of the President na nagkantidad og 3 million pesos ug laing 5 million pesos gikan sa Medical Assistance for Indigent Patients Program sa Department of Health. Kini mauna ang ikasiyam na Malasakit Center in Quezon City. Sa nakalabay nga semana, giablihan ni adtong June 9 ang Malasakit Center sa Bukidnon Provincial Hospital sa Maramag, Bukidnon. Nakadawat ang hospital og 3 million pesos gikan sa Socio-Civic Fund from the Office of the President ug 10 million pesos nga maip gikan sa DOH. This is the 28th Malasakit Center in Mindanao. Samtang niadtong June 16, gibuksan ang ika-120 nga Malasakit Center sa nasod. Anaa kini sa San Lazaro Hospital in Santa Cruz, Manila. This marks the 25th Malasakit Center in Metro Manila ug 4th in the city of Manila. Nakadawat sab ang hospital og 5 million pesos gikan sa Socio-Civic Fund from the Office of the President ug laing 5 million maip funds sa DOH. Gitambungan usab ni Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloydino, ang maong mga launchings. Pagkakaroon, ana-anay 66 ka Malasakit Centers ang Luzon, 28 sa Mindanao o 26 sa Visayas. Karong hapon, usa ka pasyente naka-avail sa Malasakit Centers sa duha ka hospital. Ug tungod niini, wala siya'y gibayran sa iyang pagpatambal. Atuang paminawon si Darlene Cabarrubias, 21 years old nga taga Tisa, Cebu City, kung ngano nga kaduha siya na-admit sa lain-laing hospital ug natabangan sa mga Malasakit Centers niini. Ania ang pamahayag ni Darlene. Na-admit ko pag Feb 12, 2021. Sa asa man ka ato? Na-admit ko sa Vicente Soto. Nga naman to siya? Kuan ka na nagsakit akong kuan na to, akong kilid, akong tiyan niya. Pag ato na mo kay, pag ato na mo, first na mo ato kay sa kuan man to sa Private sa kuan Southwest niya. Ang kuan sa doktor to kay kuan ectopic niya mo to nagpa-refer lang mi sa Soto kay mahal na kayo pero noon. Mo to pag ato sa Soto, na-admit ko 4 days na kuan ko na gi-obserbaran niya pag ultrasound kay kuan na siya kana normal na siya, wala na siya ectopic. Pila bayranan unta ninyo?
Ang bayranan sa Vicente Soto kay Kwan 6,000 plus de, pero paggawas na ko wala na ko nabayaran sa piso. Ang katungkuan ma'am na last year na pagpanganak nimo na shoulder pod sa malasakit. Oo, nag-shoulder po sa Malasakit. Nanganak ko sa Kwan, sa St. Anthony Mother and Child Hospital sa Basak. Kanos ani ma'am? Pag Feb 17, 2020. Wala pod kay nabayaran ato. Wala po kinabayaran ato bisag piso. As tapod sa akong Kwan, sa akong mga laboratory, wala po kinabayaran. Pasalamat, salamat kay naay malasakit nga makatabang sa mga tao nga walang-wala jud kanang wala yung mga trabaho. Pagpasalamat kay naay malasakit nga ilang gikuan nga nagbuhat sila ng programa. Maokadto si Darlene Cabarrobias nga taga Tisa, Cebu City. Usa sa mga minilyon ka Pilipino nga natabangan sa Malasakit Center. Hangtod sa sunod higayon, kini si Asec Girlie Enriquez Veloso. Advance Happy Father's Day sa tanang amahan ug maayong hapon. Happy Father's Day! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa imong Malasakit Center update, Asec Girlie Veloso. Ug sa atong mga kababayan, nagalisod sa ilang hospital billings, pangitaa lang yun ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibuok nasod. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik o sa kapamilya sa General Luna, Siargao Island, ang atong natabangan pinaagi sa atong Operation Tabang. Tutok lang mga higala, we will be right back. Happy birthday! Salamat sa tanan nimong kaayo, sir. Dili lang diri kanako, kundili sa tanang mga Pilipino. Amping sa lawas kanunay, sir. Kay daghan kaayo ming nagmamalasakit sa imuha. Happy birthday! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong amigo, inyong higala, Communication Secretary Martin Andanar. Congratulations di ay ha sa atong mga swerteng winners sa load promo last week. Junjun Ursabia, Cebu City. Edna Santos, Cagayan de Oro City. Rosaline Flores, Misamis Oriental. Sherry Ann Taban, Cagayan de Oro City. Sofia Margot Lianita, Sierra Bulyones, Bohol. Ponciano Quiapo Jr., Langkataon Bukidnon. Ashley Guatno, Bohol. Catherine Bacus, Misamis Oriental. Ernest Rasmil, Cagayan de Oro City. Ivy Canyo, Bohol. Princess May Escaso, Tagbilaran, Bohol. Marvin Canyo, Tagbilaran, Bohol. Jodel Tunakaw, Mandaue City. Marlito Felizaria Jr., Misamis Oriental. Moment Haji Daud, Butuan City. Jennifer Alicer, Cebu City. Martin Cinco, Surigao del Norte. Siangcano, Poblacion, Bohol. Jinky Kampugan, Surigao City. Ug si Irene Rosel sa Dakdayan sa Cebu. Maayong hapon ka rin yun diya. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Karong hapon sa atong Operation Tabang, gibisita nato ang pamilyang Asidilio sa General Luna, Siargao Island nga gigrasyahan og dili lamang usa ka baby kun dili tulo. Triplets gyud, no?
Og tungod ana atong gibisita ang pamilya Asudilio aron ato silang matabangan. Ato kining tan-aw. Tungod sa pandemya, galisod ang mga inahan na magpa-check up sa espesyalista aron masusi ang kondisyon sa ilang pagburos. Sa kaso ni Nanay Rubilita, usa ka asawa nga adunay duha ka anak. Sa wala pa natawo ang ilang ikatulong anak, wala kini makapatanaw sa usa ka obigay ni. Tungod niini, wala magdahom ang pamilya na dili lamang usa ang giburos, kundi tulo ka mga anghel. Sila si Baby Mark Lloyd, Mark Paul ug Mark John. Ako si Rubilita Asidilio, 37 years old. Naguya sa General Luna, Purok 3. Nanganak ako ng Triplets doon April 15, 2021. So, ako magtuo na makanak ako ng Triplets. So, 5 na dato na ako bata. Grabe kalisod sa sitwasyon ko man kaya na ako ba na wala trabaho. Nanganak nga cesarean sa Caraga Regional Hospital si Nanay Rubilita ug naglisod sa kinabuhi ang iyang bana nga si Tatay Yolimar. Na ako ba na wala trabaho. Extra ranan sa dagat na minus ang kuha ng isda. Wala karadyaw kuhan. So, ininamo taguyan kibali nagbuhis ra kami na nininamo bayay. Sa pagbisita sa Bisaya Gyud sa ilang panimalay sa lungsod sa General Luna, Siargao Island, nakita nato ang kalisod sa ilang kahimtang. Ang tulo ka bata naghuot sa usa lamang kakuna ug guba-guba ang Pinoy-anan. Samtang ang duha niini ka anak nga anaa sa 3 anyos ug usa ka tuig mangita na lamang kung asa mo pwesto aron matulog. Grabe sir kalisod kay Diyan kibali kuan, diyan muha manhaja sila dungan. Maglibog ka kung hay imo una kung pagbuhat kay muhajan isa, muhaja sa dan isa, magkibali magkuang-kuan sila, magkuni-kuni kibali. Grabe kalisod kay dari pa'y duha, muhaja sa na duha pa katuig din isa pa katuig sa bjaon isa. Grabe kalisod. Tungod niini, mihatag og tabang ang Bisaya Gyud alang sa pamilya. Gitunulan nato kini og grocery packs, mga gatas sa bata ug gamayng cash assistance. Malipayon nga nagpasalamat si Nanay Rubilita tungod sa atong gamayng tabang sa ilang pamilya nga matod pa dako na nga tabang alang sa ilang pangadlaw-adlaw. Ang iratan hatag sa amo sobra-sobra kadto na karadyaw sa amo panghinanglan labi na sa gatas sa bata. So sobra-sobra kadto sa ila na taghatag nila sa amo na isa-isa mong hatag ng gatas, diaper. So, sobra ka karado sa Triplets. Ila mga kinahanglanon. Salamat Bisaya Gyud sa grocery na imo tag hatag sa nansakas assistant. Labi na kay Secretary Martin Andanar. Salamat sir. Ug karong pagsaulog nato sa Father's Day, naghatag og mensahe o pag-ampo si Nanay Rubilita para sa iyang asawang si Tatay Yolimar ug sa ilang pamilya. Magwisa ako na maradyawan niya lawas na waluay tana sakit permente na mukuan sa mga bata sad namo na 5 ka buok hatagan sabtana nan maradyaw na panlawas. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Kang Tatay Yolimar, Happy Father's Day diha kanimo ug kay Mami Robelita sa inyong duwa. Daghang kaayong salamat sa inyong pagdawat kanamo sa inyong panimalay ug pagsalig kanamo diri sa Bisaya Gyud. Ug sa atong mga anghel, Baby Mark Lloyd, Mark Paul ug Mark John. Among gihinaot na unta kamo mangdagko na mga maayo butan Diyos nun ng mga bata. Ang pag-alima og instant na triplets dili gyud na lalim. Apan sa panahon sa kalisod kinsa pa bay magtinabangay kung dili kita-kita gyud mga Bisaya gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Isip usa ka amahan, padre de pamilya, dili dali ang magtaguyod og usa ka pamilya. Magkaanak man og usa, duwa o pila pa man, muhatag kini kanimo ug kalipay.
apan dili mawagtang andala nining pagsunay. Mga higala, wala kini gipiling estado sa kinabuhi. Mapadato man, mapapobre, ang mga amahan na haligi sa panimalay, tanan buhaton aron mahatag tanang panginahanglanon sa iyang pamilya. Karon sa ulugo nato ang adlaw sa mga tata, papa ug dad. Pasidungganan ang mga solid ug lakas. Apan pumuk ug kasing-kasing. Mga papa, Happy Father's Day kanato. Let us watch this. Itay, tatay, papa, ug superhero nga giisip sa uban. Sila ang mga haligi sa pamilya, kaabag sa mga panginanglan, mga amahan nga andam mo sa gubang, sa bisan unsang hagit nga matagamtaman. Mahatag lang sa anak ug sa kapikas ang kinabuhing gihandom sa tanan. Daghang salamat po. Gikan sa Bisaya Gyud, malipayong pagsaulo sa adlaw sa mga amahan. Happy Father's Day! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communication Secretary Martin Andanar. Mayong hapon diya sa mga igsuon natong taxi drivers, jeepney drivers, mga habal-habal drivers na naminaw karon sa Bisaya Gyud. Ang Sanguniang Kabataan sa Barangay 5 Poblacion, General Luna, Siargao Island. Dili lamang gatod og serbisyo sa mga kabatan-unan nga youngsters in the midst of the pandemic. Nanguryoso ko aron ato kining susihon ning makahimuot nila nga programa ug uban pa nila mga proyekto. Makauban nato karon si Kerr Alipayo Tiu, ang Sanguniang Kabataan Chairman sa Barangay 5 Poblacion sa munisipyo sa General Luna. Mayong hapon kanimo, Kerr. Mayong hapon, Secretary Martin Andanar sa tanan namati sa ato karon. Kerr, ang inyong sanggunian ni Mugna og usa ka light project diin nanghatag mo og libreng putol sa buhok og pamanicure sa mga batan-on. Pwede ba nimo i-detalye ang programa and tell us more about sa inyong tabang sa komunidad karong panahon sa pandemya? Sakto, Sir Martin Andanar, niadtong tuig 2020, panahon na ni sa pandemya, naghatag ng programa ang Sanguniang Kabataan Barangay 5, General Luna, Surigao del Norte sa ato mga kabatanunan na binasa mga babae, kundi ang hatag kita nag-provide kita ng libre nga pedicure o manicure program sa ilang tanan. Kundi eligible ang tanan na edad 15 to 30 years old na maka-avail ni ini isip pamaskong handog ng Sanguniang Kabataan Barangay 5. O maupod ang atong mga kalalakihan, ang mga layaki, nakadawat usab sila ng libre nga gupit. Gikan usab kini sa paningkamot sa SK Barangay 5. The same, ang mga nag-edad 15 to 30 years old, mao'y mga beneficiaryo sa maong programa, kung diin, gikan sa nagkalain-lain ng mga purok sulod sa atong barangay, nagmalipayon sila ang atong mga umitawo. Sa panahon sa Pasko, adunay gihatag nga programa ang SK Barangay 5. Gitawag kini na pamaskong handog gupit ni SK program. Kauban po yan nanghatag kita ng libre nga mga bugas sa mga kabataan na binakatong mga the most vulnerable in our society sa atong barangay. Ang Sanguniang Kabataan o Barangay 5, pinaagi sa among resolusyon ng SK Council. Nagpasa kami ng resolusyon isip paghatag ng relief assistance o relief operation, pinaagi sa paghatag og 5 kilo nga bugas alang sa 100 or 100 youth individuals na katong mga maoy dako nga apektado karon sa panahon sa pandemya. Ang General Luna sa Siargao Island, ilado nga tourism destination. O gipaymusta ninyo ning panahon karon alang sa mga cleanup drive. Unsa ba gyud ni ka-importante sa komunidad labaw na sa turismo? Sakto, Secretary Martin Andanar, doon na kita ihimo nga clean up drive program
isip inisyatibo ng Sanguniang Kabataan Barangay 5, isip usab pagtahod sa national policy ng atong gobyerno sa Green Brigade na kitay monthly clean up drive activity din sa atong barangay. Ini isa ka activity nga nag-participate ang atong mga kabataan sa nagkalain-lain na sektor. Malipayon kami nga dunay mga ubay-ubay na mga tao ang no participate aning kung diin apil gani ang mga kabataan ng iban sa amo sa magpapuyot ng mga plastic na mga basura sa nagkalain-lain na area diri sa among barangay. Isang ini ka inisyatibo na naisip para sa pagtabang sa among munisipyo ang lungsod ng General Luna kung diin maoy isa sa nanguna na tourist attraction dinhi sa isla ng Siargao o ila binausab dili raman tingali kung dinhi sa among isla kung dili pati sa tibuok nasod. Karon gani summer ang Sanguniang Kabataan doon na usab programa para sa climate change program o sa environmental protection kundi doon ay hitay programa titled as Nantaran ko pagmapahon mo summer competition kundi giyawhat nato ang mga panimalay din sa atong barangay na magtanong ng mga buya o uban pa ng mga pananong na makatabang sa kalimpyo o pagbalanse sa atong environment o ecology sa ang mamahimong mananaog makadawat ng mga ubay-ubay na premyo. Doon ay kita i-provide ng mga sako-sako na bugas para sa atong mga dumadaog. Kerr, wala pagyud na human aning atong pakigbugno sa COVID-19. How do we encourage the youngsters to get vaccinated? Karon sir, isip batan-on leader na nato gobyerno. Dili ra ng gobyerno kundi lang mga kabatan-unan o bisan ng ordinaryo na Pilipino. Ako awhakon kamo mga kabataan, mga kabatan-unan na binadingi sa atong lungsod o sa tibuok nasod na unta magmadasigon kita na mag-participate sa vaccination program ng atong national government. Dili man kita magmahay, dili kita may magproblema kay ini nag-agiman sa siyensya, nag-agiman ini sa mga dalubhasa, mga eksperto sa ilang mga kahibayo na ini safety karadyo para sa ato. Ganit man, taghatag ini na libre na nato ang gobyerno. Pinaagi ni President Rodrigo Duterte ug sa ija vaccine star na Carlito Galvez. Awakon ko ang tanan, labi na mga batanon, kundiin kita amoy hilig maglibod-libod, kita maoy mga laagan sa atong panimalay. Nauntana kita magpadasigon, confident kita ng pabaksin. Although doon na kita limited vaccine sa atong mga nagkalain-lain mga probinsya, magpabiling utagyaton kita ng kalmado, matinahuron sa masunuron sa ato local government units o ipabili nato ang ato pagsunod sa basic health protocols, pinagi sa pagsubod ng face mask, paghugas permin nato mga kamot, social distancing. Sanan sa nagkalanlain pa o uban pa ng mga lakang ng ato gobyerno na makaprotekta sa ato kaugalingon ug sa tibok nato pamilya. Good news diay sa mga kabatanunan sa inyong lugar kay abli na ang inyong bagong SK office. Tungod ani mas ma-inspire pa mo to help the youngsters. Unsa-unsa pa pod ang inyong mga plano para nila. Abri na og natapos na ang pinakauna man siguro kining opisina ng Sanguniang Kabataan dinhi sa tibuok isla ng Siargao. Kuno ya siguro ako masayo. Mapasigarbuhon ako ug mapasalamaton na
Ang among opisina abri na para sa mga kabatanunan din sa atong barangay o kung dunay kamong mga problema kutob sa makaya nato ng SK Barangay 5, mamahimong abli ang among puntahan na mo-entertain ka ninyo na mohatag og serbisyo kutob sa atong maabot, kutob sa atong kapasidad o kutob sa atong capability. So sa SK Barangay 5, maghatag kita ng mga programa para sa livelihood. So cash assistance sa umaabot ng mga buyan, hatagan nato ang mga micro businesses din sa atong barangay. Katong mga kabataan po na nanarbaho na yung tao ng sayuba, labi na ka ng magbaligya, mga street vendors na mga kabataan, mga out of school youth na puwersa sa pagtrabaho o doon na himutang sa forced labor kay dili angkop sa ila edad ang trabaho. Kerr, ang imong mensahe na lang o panawagan sa ato mga kabatanunan sa general rule. Panawagan ko sa ato mga kabatanunan, mga kabataan, the KK or the Katipunan ng Kabataan members din sa lungsod ng General Luna. Doon na may linya ni nato national hero, isip pagdayeg kaniya, karon niagi na 123rd Independence Day ng atong nasod. According to Dr. Jose Rizal, the youth is the hope of our fatherland. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Doon simple na tagline gikan kan Dr. Jose Rizal, mamahimo untak kining inspirasyon kanatong tanan, dili lamang sa amo mga SK officials. Daghang salamat, Kerr Alipayo Tiu, sa imong pagbisita diri sa atong programa. Salamat kanado Secretary Martin Andanar, atong kababayan dinhi sa isla ng Siargao, garbo ng munisipyo ng Santa Monica, Siargao del Norte. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga higala ni adto lang mga niaging adlaw, ako na inyong suon kauban ang tawatan sa Presidential Communications Operations Office ng Department of Social and Welfare Development, apil po ng DOLE, apil ng TESDA, Department of Agriculture, ug uban pa milibot sa lain-laing munisipyo sa Surigao del Norte, diya sa Siargao, aron makahatod og tabang sa mga kaigsuonan natong labihang naapektuhan sa pandemya. Ato kining tanawon. Subay sa Executive Order No. 137 o ang Accelerating and Harmonizing Aid and Humanitarian Operations of the National Government During Disasters and Emergencies nga gipirmahan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte niadtong May 24, 2021 ang mga ahensya sa gobyerno sa pakigtinabangay sa Presidential Communications Operations Office, Office of the President, Department of Social Welfare and Development, Department of Health, Department of Labor and Employment, Department of Trade and Industry, Technical Skills and Development Authority, Department of Agriculture, Department of Information and Communications and Technology, ug Philippine Charity Sweepstakes Office. Kilungsad ang programang Aid and Humanitarian Operations Nationwide o AHON sa probinsya sa Surigao del Norte. Gibisita sa mga ahensya ang lungsod sa San Benito, Santa Monica, Burgos ug General Luna sa Siargao del Norte, sugod niadtong Hunyo 9 hangtod Hunyo 11 ning tuiga. Kuman nga naapa gihapon ta sa pandemya COVID-19, atong nasaksihan ang realidad nga lisod gyud ang komunidad ug matag pamilya kung walay panginabuhi ang atong katawhan. Inin mga hinabang dere karon nga ipanghatag sa idyo ang magpamatuod nga ang idyo national government, ang administrasyon ni Presidente Digong Duterte padadyon sa paghatod sa serbisyo publiko nga tinud-anay nga malasakit sa katawhan. Sigun kini sa giingon
ni Presidente Rodrigo Roa Duterte nga bringing the government closer to the people. Ipangunahan sa Department of Social Welfare and Development ang pagpanghatag og livelihood grants ilawom sa programang Livelihood Assistance Grant o Assistance to Individuals in Crisis Situation nga balor sa 1.5 million pesos ngadto sa 109 ka benepisyaryo gikan sa San Benito, 1.5 million pesos sa 148 ka benepisyaryo sa Santa Monica, 2.25 million pesos ngadto sa 169 ka benepisyaryo gikan sa General Luna. Ug naghatag usab ang DSWD og tabang pinansyal ngadto sa 100 ka residente gikan sa Burgos nga nagkantidad sa 300,000 pesos. Gawas niini ang dawatan sa Presidential Communications Operations Office nang hatag usab sa protective equipment, laging handa information, education and communication materials sa kagamhanang lokal sa San Benito, Santa Monica, Burgos ug General Luna aron makatabang sa barangay health emergency responders din lakip ang mga frontliners. Nanawagan usab si Secretary Andanar sa lokal na kagamhanan na suportahan ang programa sa gobyerno para mas mapadali ang paghatod sa mga serbisyo ngadto sa katawan. Sa ni Presidente Duterte o sa pahagi po ni Senador Bongo, tinuray ang malasakit o pagtabang sa atong katawan. Ang ako lang hangyo ang inyong hugot nga suporta na mas mapaabot pa nato ang mga basic social services sa publiko. Kay kinsa pa may magtinabangay kundili kitara, mga Siargao nun, kitara, mga Bisaya. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Wala dali natapos sa pagtabang sa atong kagamahanan para sa atong mga kababayan at tangi ang uban pang mga probinsya na atong bisitahon. Ilawom aning ahon aid and humanitarian operations nationwide ni Presidente Rodrigo Roa Duterte ug uban ang team ni Senador Bongo. Bueno, kasagarang imahe nato mga padre de pamilya, dili ta showy sa atong debate. Pero imahe ra na kung makita lang ninyo kung unsa gyud ang naa sa among kasing-kasing. Sa mga anak, padayong higugmaa ang inyong mga ginikan. Show appreciation sa ilang gibuhat para ninyo. Sa gamay nga paghatag ug bili sa ilang sakripisyo, makahatag na nila og kusog aron mo padayon alang sa imong kaugmaon. Para natong tanan, mga banggiita ng mga mahal, lakip ang mga inahan na silbi na pod sa atong mga mahal. Happy Father's Day kanato. Mahigala, dili natapos ang inyong programang kanunay nga anda mo tabang sa atong mga kaigsuonan Bisaya. Salamat sa atong mga nakauban, Asec Girlie Veloso, pamilya Asidil ug ang ilang mga anghel, ug kang Sanguniang Kabataan Barangay 5, Poblacion, General Luna, Siargao Chairman Kerr Alipayo Tiu. Magkita na sadta sunod Sabado, diri lang sa Bisaya Gyud. Inyo madunggan sa DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay. Ug makita sa social media platforms sa RMN Facebook page o Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad magkontak ang Bisaya Gyud sa among hotline numbers 0908-850-1364, 0917-848-6469. Like, share, message na dahil. Ako, ang inyong igsuong Bisaya, Igalang Bisaya, Communication Secretary Martin Andanar. Amping permi, mag-ampo ug magkita-kita tag-usab mga bahay. Diri lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud!